Isa pa. 1, 2, 3, jump! Alright guys, nandito kami ngayon sa Serendip daw, Serendip. Oh, manoremi. Ayan. So, mo pa'y pagkama na magpamahaw, walang ko nag-vlog kay ipanggutom itanan. Nangaon mi tanan walay tingog kay puro gipanggutom. Gusla daw di sa anji oh. Si vlog to my hi Jim. Hi Jim. Okay, let's go. Asa man ta kaagi kung way entrance? Asa man mo eh? Wala way entrance guys. Di may kasort kung way entrance. Ito man na ni Kamahaw. Kaya ka na lagkaw. Bye. Bye. Lakaw na po, bye. Dito na naman kami. Oo. Uyog na po nila. Live po, bye. Live po, live. Tabi-tabi sa dinaran magpa-live. Hi ma'am. Hello. Magsugod ta nga ri ah. Oh. Ako to tawa kadto. Ato ni ah. Live na po, bye. Yeah, bye. Kini ni ato ni kanina kini. Basta di kang garo mo kalit naglusot, bye. Ayan na to. Dari na sa mukha. Shout out kay Joby. Unto-unto na po, Job. Unto na po po, Job. Look at view dire. Okay.
yung gwardiya. Ito pa yung gwardiya. Kung sa'yo makalusot yung gwardiya, hindi yung rag. Wow. Di marok ka niya, laglaan ka pa. Now, bubantay ka dyan kayo masikalan ka sa kanggalo. Kangaroo ng Australia ni si Karen pa rin. Ako si kangaroo ng Australia. Ay. Pinaka-entrance. unahan. Supunay mo dagan po na dahil. Oh, naman kabadyo. Kami sila naginalang ba? Iguana doon, iguana. All in line ni glassing of one. Lahat ni siya. Kato mo iguana, kore lahat ni mo. Taputan mo. Kato to.
like Serendip. So, may kusina. Isang bahay ni. Pero may bahay. Guys, namin dito sa bahay. Kung minsan yung bahay may kaila. Hadlo ko kung gusto may kabili. Murang kwarto. Tadi kan signal waktu. Hah? Ada awal loh. Ada awal. Ayo dia aku mau. Tahu tu. Torta. Torta apa? Ayos si pangalat, Jing. Why? Ayos si pangalat. Hah? Agak.
Ay, itlog na? Kasalapit itlog. Wala ni galulong. Akin eh? Ayo. Nay baby oh. Lamig kulor. Hello. Takbo na Chico bro. Dili mo ano. Dua kabuo ko. Lumlum. Oh, tapi isa oh. Sama nang langgam. Tukmo siguro. May kaya sa ulo no. Parang nag-isang. Kahoy ba? Oo. Parang Sa? Ay, parang. Parang. Pangit! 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 nakaitar yan. Pwede na magpahay mo ng eh. Pwede. Wala talagang itang... Buhay yung tao, buhay yung. Saban? Wap kay kuha oh. Nakaway-kaway sa mo. Lahat pa ni picture, lahat pa ni. Wato yung picture. Okay, picture na. Okay, sige. Gaya ka story. Sige, sige. Picture na sa muna kesa ha. Sige. One, two, three, smile! Lupot! One, two, three, lupot! Wey! Lupot! Lupot, isa pa! One, two, three, jump! Yehey! Focus dito. Uy, ginawa. Uy! Bugat man! Ako, kisay bakit? Baki. Pakugos akong baki. Oh. Naghami akong baki. Nagpakugos. Anak ka bugkat, anak. One, two, three. Ihok ng video kay na yung pakugos. Benay ko andito bi oh. Dito ba?
na lamigas. Pispan bita na. Sa una kayo, panikupod na yung una. Mga gagawin. Padok na si Jim sa naran. Daging, daging. Sabi ko boxing. Boxing? Tempo ko boxing. Padong may mamista guys sa laing baryo. Sa nagganay niyo. Mo ni mga anak og mamistahay. Mga mamistahay yo. Mo ni mga mamistahay nga. Loy kayo ng mamistahan ano kay ipangkutob sa pang baklaya no. Ana. Yan, ang ganda yung good oh. Mamistahay. Kara naguna oh. Nanay daw silupin ka na na. Nanay daw silupin ka mista. Kani mo ni gadag silupin mista. Dali mo kayo nakaluto na daw. Pila kilometro daw? 14? Unagan tayo mo itong 7. Luyas unang bahay nga itong pamistahan, no? Ay, panggutom ta? Daan na kanibog sungkot ay. Hindi siya maulin yung gabi, kaya na daw disco. James, dili magabog-abog anak. Anak. Lugar ka diri, oh. Kakahuyan. That's fine. How many kilometers like? 1 kilometer. 1 kilometers? Yeah. Sige James, kana abog-abog. Kana abog-abog. Sige James. Sige. Kana. Sige pa. Abog pa abog. Kana abog. Ano yan? Sige. Kana abog. Kana abog. Abog na.
kayo. Masa man? Ah, Dali kinay pa nito eh. guys, ikapoy na may gipanggutom na may layo na kayo gilakuan. Yeah, maraming gilakaw sa bukid sa probinsya. Hoy, tayo mo na siya. Oh, tayo na anak. Ay kapoy, uya pod. Palihog na ni mama para mawala ng Pwede ni pwede kugos anak. Bukat ka ayo ka buhaw. Oo. Paano yan? Tuloy paano yan? Tuloy ka bukat. Mahawid lang mga magpapadali. Kaya nasungay naman ka na ako ganina. So, say hi. Say hi na lang. Ayaw. Upadong namin sa kuhan. Manguli. Wala ka nang pabalik sa mong sakyanan. Magkilayuan na kayo mong kuhan. Lakuan. Exercise niya mong ikaon ganina na tunaw na. Mo nagakakita ko sa ganina oh. Yung mga puti. Diba? Butong ka na? Muli ilam sa kakahuyan. pumasyal dito sa Serendip. So, Santo. pauwi na kami. Nandun yung mga kasama namin doon sa sasakyan. So, let's go. Kaya tayo.